One TV Patrol. Police Corporal Henry Bukida giimbestigaran na sa National Police Commission. Human sa inquiry sa Misamis Occidental Police Provincial Office, gipailalom usab sa pag-usisa si Police Corporal Henry Bukida sa National Police Commission Central Office. Ang investigasyon may labot sa reklamo sa pagpanion sa iyang service firearm sa usa ka sibilyan niadtong Hunyo 21 sa gabi sa usa ka dapit sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Kini nga insidente nakuha sa CCTV camera sa maong sari-sari store og nag-viral gilayon kini sa Facebook. Taliwala sa iyang pagpangayo og dispensa sa mga tag-as nga opisyal sa PNP Provincial Headquarters sa Misamis Occidental. Porsigido gihapon ang MOCPO o MOCCPPO nga pahamtangan og kaso si Bukida, partikular sa kasong kriminal o administratibo. Sa iyang pamahayag atol sa inquiry, iyang gipahimangnuan ang mga kabaro o bisan sa mga sibiliyang individual nga kung adunay problema sa pamilya man o sa trabaho, dili ipaagi sa pag-inom sa ilimnong magkahubog, umikan kay dili maayo ang sangputan niini, hinoon iampo na lang sa kahitasan. Si Police Corporal Henry Bukida kasamtangang na destino sa Sapangdalaga Municipal Police Station sa Misamis Occidental. One TV Patrol.